Daghan ko nung mga tao nga nagsigig tan-aw pero dili makakita, gasigi og paminaw apan dili makadungog. Nabilong ba mo aning mga tawhana o wala? Ni pangutan ay mong tupad ina kakita ka sa pari. Ina. ang dapit sa imong wa ing na kakita kas pari, nya ang dapit sa to ing na naminaw kas pari. Na panahon ni Hesus nahitabo na daghang mga tao siging kuyog niya, linibo ganito kani jotay ra man ni mo na minus o tag kolekta ni kadto daghan kayo tag 3,000 5,000 ka tao, perting daghan ang tao magsingsunod niya. Pero matod pa ni Hesus kamura gyud ang pipila ba katong 12 o pipila ka mga kauban, kamuray nakakita, kamuray nakadungog kana sila. So gasigig tan-aw pero wa kakita, sigig paminaw pero wa kadungog. Ang kanibang wali ni Father Siano or ni Father Ligio mo yatong paminawon ayaw. Way kapuslanan o kana ray inyong mabati anha ra kutob ni Father Siano ang inyong pagpamati. Nya dili nas Father Siano mo'y magwali, way lami. Or og si Father Siano mo'y muwali, way lami. Ana, kutob ra niya diha. Ang gusto sa Ginoo nga makaabot kita niadtong gipangandoy sa mga buotang mga propeta nga ila untang makita pero wa sila kakita, nga ila untang madungog apan wa sila kadungog. Unsa man eh kato kunong matud pa ni Kristo bagi pangandoy sa mga propeta, nangamatay na lang sila. Hasta pagani kuno si Abraham, si Isaac o si Jacob nangandoy niini pero nangamatay na lang sila, wa gid sila ka kita, wa sad sila kadungog. Unsa man eh tanaw di ba tutok lang muna ako. Sige, i-check lang yan ang inyong answer. Ang wa gid nila makita, wa nila madungog, mao si Jesus nga nahimong tao. Si Jesus nga nahimong tao, wa gid sila kakita. Ang Ginoo nga nahimong tao, wa gid sila kakita dinhis kalibutan. Kay inigbalik, to namoron sila sa langit, kani mga buotang mga propeta. Sila si Isaías, Jeremias, Elijah, Elisha, o kinsa pa na diha. To na sila sa langit, si Abraham, si Isaac, si Jacob. Pero di man to ang Jesus nga natao. Ang Jesus naman to nga gikas kalibutan nga tuwa didto. Kadtog yung diri pa, tao pa ba? Niya kamo nakakita mo ni Jesus nga nahimong tao. Kinsay nakakita taas ang kamot? Naiduha, tulo. Kamu ding uban. Wa mo kita. Sige mangganitag hungit dinhi lawas ni Kristo. Amen. Mo na gasige mog tan-aw pero wa ka kita. Ang mao managod, nakasuway day sila anak si Abraham, nakasuway day sila anak si Jacob. Wa kita ra gyud. Mo na bulahan kay ta pero daghan lang gyapon ang wa ka kita. Magiuban ini kalawat mo ana lang. Usahay kanira i-ana ba? O ana dayon. Nindot kay nang dawato na to ang Ginoo nga nahibaw tang Ginoo na. Nya inigsud nga rin nato kahibaw ta nga nidawat ta niya labaw na iyang gisulti. O ana. Nya mao na siya ang problema karon. So daghang paagi nga ang Ginoo nagpakita nato. Diri sa unang pagbasa, ningon ang Ginoo sa ilang panahon sa una ba? Dili ba ako may nakigsuod ninyo? Ngiyagan ang gigamit nga term, nakigminyo ko ninyo. Nya nindot kay tag relasyon katong bag-o patang minyo. Di ba kanang kamuro mga minyo, nindot pa mog relasyon? Ha? Kamu bang mga banag asawa ba? Nindot pa? O nagbuwag na? Ay,
Pero katong bag-o pa gyud, tong bag-o pa mong uyab, bag-o pa mong minyo, nindot kayo siging kuyog-kuyog, holding hands gyud, inagbayay gyud, ana no? Pero karon sus, mura nag-iring og iro Dili ang baho ha. Pero ang batasan ba? Usahay sad ang baho, mura na sa iring og iro kay ang gidog, ang iring naman, ang gisigihagakos-gakos, ang iro naman, tilap-tilap ang iro dire pero wa na jud katilap ang bana. O na jud katilap ang asawa. Ngano man, away naman. Di ba? Nabali na noon, imbis ang iro mo'y magsinikmatay, ang bana nag-asawa mo'y nagsinikmatay, ang iro na'y magsigana-ana ang ikog. Mo na'y friendly kayong iro. Usahay gud ang iro og ang iring magduog og higda pero ang banag asawa nag-away. Ngano man na kay matud pas Ginoo na usab man ka bisan gani didto sa kamingawan kuyog man ta nya ako may nagsigig hatag nimo maayong mga sitwasyon hasta tong katong nagdaog-daog nimo akong gipangsilutan ipahinomdumas Ginoo ba pero nganong karon tuan naman ka magsigig atubang sa kong kaaway si Baal kani si Baal mao ni ang Dios nga sikat kay unang panahon nga nagrepresentar ni Satanas nya tuan naman noon mo didto ingon ang Ginoo ba ako noon nagasigig higugma ninyo inyo naman lang kong gikalimtan di naman ko ninyo paminawon nya naa na ra ba mo sayuta nga akong gihatag inyo naman hinong gihugaw-hugawan ang yuta nga akong gihimo gipahimutangan inyo kinibitang atong simbahan magsigitag ingon dinhi ato gining limpyuhan ha bisag kanina lang ba ayaw ibunal ang kanang lingkuranan ibunal gyud naagi magbadlis-badlis diya sa atong mga bangko sinaw ra ba kay nang bangko tanawa di ba nanay mga garas-garas bantay mo naapagi mobilin sa mga tissue, mobilin sa mga mineral water. Kana bang wa gyud di gyud kayo ba ka feel ba? Kay lagi way paghigugma sa naghatag. Giatiman ta ni kay ang naghatag ani porting daghana sobra na mga 50,000 ang naghatag aning atong mga facilities dinhi. O atog yung iphontanan ang uban ana gabalik-balik na lang naghatag pinaagig palit og slots atong ampingan kining ilang hinatag para mo bisita sila dinhi apil na pud mo kinang hatag man pud mo inigtan-aw ninyo aning atong mga facilities atong giampingan symbolic kini sa pag-amping nato sa naghatag nato sa grasya nga mao ang Ginoo ampingan na karon asa man magpakita ang Ginoo duha ka paagi ang basic sacramental and real sacramental o personal ingnon talang pagsulti through the sacrament and through persons mao na ang pagpakita sa Ginoo unsa may sakramento kining misa kanang kasal kanang bunyag kanang 7 sacraments so ayaw yung usik-usiki ang panahon naiuban moingon dayon unya lang ni bunyagan ang bata ika 1 year ngano man imong gilangan ang pagpakigambit sa Ginoo pinaagi sa sakramentos bunyag na ang gani uban bunyagan tiguwang na ngano man wa lagi in taon kasabot na kini ang mga sakramento mao ni ang pagka-encounter nato sa Ginoo mao na ang presence of Jesus naiuban gapuyo-puyo nganong gapuyo-puyo mamo ingon di sa mi pakasal pa dir kay wa pa mi budget kana ra bang kwarta dinis kalibutan mao na si Baal sa ilang panahon sa una representative sa yawa kanang kwarta bantay mo ana kisa maro inyong gihigugma si Baal o ang Ginoo kinsay nahigugma ni Baal or ni kwarta ta sa kamot tanawa mga bakakon lagi gid mo kinsa dinhi ang dunay utang sa kamot ay pamakak nganong nakautang man ka kay
kwarta ang imong gihuna-huna. Mo na guwap aunta ka makautang sa to pa gasalig kas Ginoo, utangon day ng Ginoo day nga di mo na utangon ang kwarta raman. Mo na kay nisalig mong kas kwarta ngutang ka. Kinsa dinhi ang maningil og utang asa nga mo? Wow para bagyon. Na ako lang ning suwayag testing ba kay usahay man God ang atong gihigugma si Baal, ang material things, ang idolatry, ang mga dios-dios nga gituhuan nato nga manluluwas. Di oy, ang Ginoo mo ay manluluwas. Mo na ha, sacrament. Ikaduha, ang personal presence of Jesus, siya giga-declare ani. Ako na sa ning gisigag balik-balik. Unsay inyong gibuhat ngadtos labing ubos sa inyong isig katao, mao'y inyong gibuhat nga ri kanako. Daghan kay nato dili ka kita Ginoo diha sa mga tulisan, diha sa mga kawatan, diha sa mga drug addicts, diha sa mga piniriso. Daghan kay nato nga di gyud ka kita Ginoo diha. Kinsa din hininyo nga ini kakita ninyo drug addict, moingon din ka ni ana si Jesus. Sige, tas kamo. Tanawa, di ba wag yun? Ano man, ang inyong ito, hala, mangawat. Ang yawa, ang animal. Balikason pa. Hala, si Jesus ba yan? Ingon siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay gihimon niyo sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Timad ginagmaayo. Kinsa man ang taong tinuod nga malipayon, tinuod nga kontento aning kinabuhia, kanang makakitag Ginoo diha sa labing ubos. Pero imo ganing daog-daogon ang labing ubos, kita gyud kag yawa ug mahimo sa kang yawa. Timan gina. Unsa may imong naong kahadlukan, kalisangan. Pero kanang nahigugmas labing ubos, sama nila ni Mother Teresa, St. Francis of Assisi, San Roque, St. Ignatius of Loyola, nila ni San Vicente Ferrer, nga nahigugmas labing ubos, pagkaninduta, ato kong gihimuag mga larawan, gi-accuse na lang gutas mga kanaganing mga laig tinhuan nga Dios kuno nato. Dili oy, models na nato sila aron pagtudlo, pag-remind nato nga nakakita sila Ginoo dihas mga taong labing ubos ug nindot kay sila gibilin sa kalibutan. Karon ubay-ubay namang yung pari nga matay sa kalitlag kamatay, nagihaya pa man gani ang usa namo kay igsoong pari, no, si Father Bobby Paraguya. Kami si Father Ligio, tabi-tabi sa mi gabi kita ka kani classmate. Ako tingali mauna classmate kay manghod man kanako hapit mo napo katuig. Siya bitaw, no. Basig ko ano ko ako say siguro muuna sa kanako ani. Pindi lang og kinsa niya makauna nato anig hunong ang kasing-kasing. Siya sige pa-check up kada tuig, sige pa-check up ako 5 na ka tuig way check up mukalit lang anig period. Pero mao ba nay atong hunahon? Di oy, ang hunahon unsa may imong gibilin sa kalibutan. Si San Vicente Ferrer, nindot kay gibilin. Si Pedro Calungsod, nindot kay gibilin. Lorenzo Ruiz, nindot kay gibilin. Bishop Chopilo Camomot, nindot kay gibilin. Kita, unsa kay atong ibilin? Depende, unsay atong nakita. Kung kwarta ragi atong nakita, ang ibilin atos kalibutan, yawa-yawa. Pero ang atong nakita din ni Ginoo, magbilin sa taog Ginoo sa atong mga katawhan nga gihigugma. Daghan na kay ni testimonya nako sa sigig text nako, pader sa una di jud ko kaako paghigugma ning akong bana nga 10 years naming gi-abandon to anas iyang kabit. Lamiag yung patyon pader, di bisag paghisgot na las iyangan, di gid nako mahimo. Pero karon pader mura ko gimilagruhan. Sige kong palit sa slat pader. Nahigugma nako sa akong bana, apil pang iyang kabit. Nakasabot nako nga sila di ay maoy akong kanaganing kahimanan para ko mabag-o og malangit. Ala nindutan ako, sige pangabit pa more. Di ba nindot? Kamo di mo ka feel no? No. Di no.
Natanawa. Wa man gud mo palit og maayong slat, palitin yung maayo, di ba? Naagoy usagod, napatoy katawanan kayo nga niingon, Pader, para pod ni sa kabit sa kumbana ang slat. Oh, nganong palit man kay sa para sa healing graces nila nga dili na unta magsigig pakasala, muundang na untas pagpakasala. Oh, tanawa, ang iyang pagampo gihimo niyang sakripisyo, palit og slat, nakupag kanindot sa ilang mga na-experience. Nga naman, kay nakakitag Ginoo. Muna ingos Kristo, bulahan ang inyong mga mata, kay nakakita. Bulahan ang inyong mga dunggan, kay nakadungog. Sige, katong nakakita og nakadungog, manindog ta.